Gisuspende karong adlaw sa New Bataan, Davao de Oro ang klase sa mga pampubliko o pribadong tulunghaan. Ingon man ang trabaho sa gobyerno. Kini human nga nakasinati og magnitude 4.8 nga linog kaganinang alas 2 sa kadlawon. Sa impormasyon nga nakuha sa GMA Super Radio Davao gikan sa New Bataan LGU, gideklara ni Mayor Gerald Ford Balbin ang suspensyon sa klase og trabaho alang sa paigayong pagsuta sa mga posibleng danyo sa linog. Hinuon magpatuman og blended modular modality ang mga tulunghaan karong adlaw. Kini human gitayog og magnitude 4.8 gilinog ang lungsod kaganinang kadlawon nga ana lamang sa kilometros ang gilawmon og tectonic ang hinungdan. Nabati ang intensity 4 sa New Bataan ug Bungkayo, Davao de Oro, intensity 3 sa Mako, Davao de Oro og intensity 1 sa Bislig, Surigao del Sur. Aduna sab nabati nga instrumental intensity 2 sa Nabunturan, Davao de Oro. Samtang giklaro sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Davao de Oro nga walay natalang dakong danyos human ang maong linog.